Kung nabalaka ka sa imong kaugmaon o gikapoy sa mga problema sa kinabuhi, iampo kini karong buntaga. Morning prayer. Pag-ampo sa buntag, kusog ug kalinaw alang sa atuang kasing-kasing nga nagkabalaka. Magampo ta. Ginoo, karong buntaga, gitugyan ko kanimo ang akong hunahuna, kasing-kasing, ug tibuok na kong adlaw. Daghan kaayo ang akong gihunahuna, ug usahay mabugatan ko sa mga responsibilidad ug mga problema nga akong giatubang. Apan karon, nagpili ako sa pagsalig kanimo imbis nga magsalig lamang sa akong kagulingong kusog. Dili ko kaya ang tanan sa akong kaugalingon. Mao nga nagadul ako kanimo alang sa tabang ug giya. Hatagi ko Ginoo og kusog nga nagagikan sa pagsalig kanimo. Kung ang kakapoy musulod sa akong lawas, liguna ako. Kung ang kabalaka musulod sa akong hunahuna, pakalmaha ako. Kung ang kahadlok musulod sa akong kasing-kasing, pahinumdumi ako nga ikaw ang nagkupot sa akong kaugmaon. Hatagi ako og kalinaw nga labaw pa sa akong pagsabot. Usahay Ginoo, gusto nako nga dali mahuman ang tanan. Gusto nako nga makita dayon ang mga tubag sa akong pag-ampo. Apan sama sa dagat nga adunay kaugalingong panahon sa pagtaob ug paghunas, tudloy ako sa pagpailob. Tudloy ako sa pagsalig sa imong oras. Tudloy ko sa pagdawat nga dili tanan kinahanglan masulbad karon dayon. Tabangi ako sa pagtuo nga nagalihok ka bisan dili na ako makita. Kung musaka ang akong stress o kabalaka, tabangi ko nga munong og mahinumduman ang imong kaayo ang gihatag sa akong kinabuhi. Kung mabugatan ako sa akong mga responsibilidad, hatagi ko og kusog sa pagpadayon. Kung mahadlok ko sa umaabot, pahinumdumi ako nga ikaw ang nagauna sa akong agyanan. Liguna ang akong pagtuo, pailob, paglaom, ug kaisog. Ayaw tuguti Ginoo nga mapildi ko sa akong mga kahadlok. Karong adlaw, Ginoo, nagalakaw ako na adres kilid sa baybayon, uban ang pagsalig kanimo. Dili ko kinahanglan mahibaluan ang tanan nga mahitabo. Kay nasayod ako nga naa ka kauban kanako. Salamat sa kusog nga imong gihatag. Salamat sa kalinaw nga nagpahupay sa akong hunahuna. Salamat sa mga paglaom nga imong gihatag kanako ug ang mga bagong kadasig karong buntaga. Sa imong mga kamot akong gitugyan ang tanan. Sa ngalan ni Hesukristo. Amen.